Buhagon atong ipahinungod ang atong mga kasing-kasing sa pagwali sa pulong sa Dios niining puntuha. Kining mensahe giplano ni pastor nga mahimong usara. Usa lang gyud ka mensahe, no, ang iyang gihimo. Apan nahimo kining serye, part 3 na gud, no, series 3 na siya. Nahimong serye apan kini maayo usab tungod kay ang pagtubo sa ato ang pagtuo diha kang Kristo kinahanglan man nato sa matag usa. Sakto ba mga igsoon? So sa miaging higayon gitudlo ni pastor o ako ang nagtudlo sa Bisaya service kaninyo sa ato ang ato ang pagtuo kinahanglan gyud nga mutubo. Nakahinomdom ba ta? Nga ang ato ang pagtuo kinahanglan gyud mutubo. Ang ato ang pagtuo dili gayud magpabilin nga susama. Sama nga wala pa nato na ilhan ang Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang pagtuo, kung walay pagtubo og dili kini nitubo, bisan na og pila ta ka tuig nga nitambong sa buluhaton sa Dios, apan wala gihapon ka nitubo, walay pagtuo kining tanan. Tungod kay dili o wala man, walay makita nga kabaghuan sa atong kinabuhi ug imposible nga ikaw makahimo og mga imposible sa imuhang kinabuhi. Hello, mga igsoon. Dili ka makatuo sa mga imposible nga butang tungod kay wala man nitubo ang imuhang pagtuo. Hello. Diri atong nakita kung giunsa pagbadlong ni Jesus ang iyang mga tinun-an o mga disipulo tungod sa ilang kagamay nga mga pagtuo. Nahinumduman niyo si Pedro? Katong niaging Domingo sa istorya nga gibadlong siya ni Jesus, giingnan siya, kagamay sa imuhang pagtuo. Gibadlong nga adunay paghigugma. Hello. O gibadlong pod niya ang ihang mga tinun-an katong dili nila mahinginlan ang yawa. Ningon sila nga naman nga dili na mo mahinginlan ang yawa. Unsay giingon ni Jesus? Gamay ang inyong pagtuo. Mga igsoon, ang pagtuo importante kaayo sa gingharian sa Dios. Sa dihang ang pagtuo sa matag usa mutubo, ang gingharian pud sa Dios mutubo. Amen ba? Ang dapit sa kalihukan mulapad o mudako pag-ayo ug mulapas sa utlanan. Ingon man sa libro sa Hebreo, mauni ang butang nga kinahanglan natong pangitaon o padulngan. Kung giingon nga kini usa ka pagpangita, buot pasabot ni ini usa ka butang nga kinahanglan natong gukdon. Sakto pa mga igsoon. Hello. Mao kini ang hinungdan nga ang pagtubo isip anak sa Dios kay usa ka hagit. Usa ka hagit sa matag magtutuo nga kinahanglan ang matag magtutuo mutubo sa iyang pagtuo diha sa Dios. Ug ang hagit dili usa ka butang nga sayon lamang pagabuhaton kanimo o kanako. Apan kining usa ka tawo nga naghatag sa iyang tibuok. Kung ingon ka nga gihagit ang imuhang pagtuo, dili sayon buhaton ang mga hagit sa Ginoo. Hello. Kay kung moingon nga gihagit ka, unya musukal ka sa hagit. Kinsay musugol sa hagit? Sabot mo sukol? Musukol ka sa hagit. Ang usa ka tawo nga musukol sa hagit, siya maghatag sa iyang tibuok nga paningkamot. Lisod ba na o sayon? Tibuok man nimong paningkamot. Maunay hagit sa matag usa nga magtutuo diha kang Kristo. Hello mga igsoon. Dili sayon. Hello. Dili sayon kining hagit. Apan gihagit ni Pablo si Timoteo
sa bahin niini. Sa unang 1 Timothy 6 verse 11, but you, man of God, kinsa si Timoteo? Man of God, flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Atong tanawon nga kining mga butang nga gihisgutan diri, pagkamatarong, pagkadyusnon, pagtuo, paghigugma, pagkamalahutayon, endurance, ug kalumo, gentleness, kay ang tanan bahin sa kinaiya sa usa ka tawo kinsa kanunay nagtubo diha kang Kristo. Amen. Kadto lamang mga hamtong, mga matured nga mga magtotoo ang makabuhat ni ining righteousness pagkamatarong. Sakto ba mga igsoon? Kinsay makabuhat, ang hamtong o ang mga masuso? Mahimo ba kini sa mga masuso? Dili. Kay wala sila'y abilidad nga makasukol sa hagit sa Dios. Kay wala pa nagtubo, wala pa sila nitubo sa ilang pagtuo diha sa Dios. Sakto ba mga igsoon? Mao nga bisan ang pastor sama ni Timoteo, giingnan ni Pablo, gipahimangluan siya, giingnan siya gukda, ipadayon kung unsa ang makapahimo kanimo nga usa ka lig-on ug hamtong nga magtotoo diha sa Ginoo. Atong tanawon nga bisan si Timoteo, usa ka pastor, sa history ni siya, sa church history, si Timoteo, siya usa ka pastor sa Efeso sa 40 ka libuhan. 40,000 members sa Efeso. Daghan iyang membro, sakto ba? Di ba daghan? Apan gipahimangluan lang gihapon siya. So atong makita kung nakapastor siya og 40 ka libo nga mga tao, maayo gyud siya nga pagkatao, maayo siyang pagkapastor, sakto ba? Apan gipahimangluan lang gihapon siya ni Pablo. Giingnan siya nga gukda kung unsa ang makapahimo kanimo nga malig-on ka, mahamtong ka sa imuhang pagtuo. Ang buot pasabot magpadayon ang imuhang pagtubo diha sa Ginoo. Magpadayon ang imuhang relasyon diha sa Ginoo nga dili ka makontento tungod kay daghan na ang imuhang mga katawhan sa simbahan. Muhunong na ka sa imuhang pagtuon, sa imong pagkat-on. Apan gipahimangluan siya nga magpadayon ka, gukda kung unsa ang maayo kanimo nga makalig-on diha sa imuhang pagtubo, sa imuhang pagtuo. Mauna maupod ni sa ato karon nga bisan kita mga pastor dili ta muhunong nga makat-on. Labi na karon daghang tang mga access sa YouTube. Daghang mga panudlo sa YouTube, tan-awon lang nato. I-discern lang nato og maayo kay naapoy mga panudlo nga dili mao. Atong tan-awon kung unsa nang makatabang kanato, unsa nang makadasig kanato. Atong tan-ahon ang mga panudlo. Hello. Magpadayon ta nga makat-on og atong tabangan ng atong kaugalingon nga kita motubo sa ato ang pagtuo. Hallelujah ba? O giingon ni Pablo diri nga siya, si Timoteo, magpadayon sa paggukod niini ang pulong. Ang pulong nga pagpadayon o paggukod sa Grego, nagpaila sa pagsunod o hugot, maayo sa usa ka butang o nagpasabot sa pagsunod o paggukod o maayo o hugot human sa usa ka butang. Hello. Kini gihubad. Unsa ko no? Gihubad, gitranslate sa in English nga paggukod, paglutos, pagsunod, o para magpadayon.
busa ang pagtubo sa pagtuo isip magtutuo. Maoy usa ka butang nga seryoso nga atong ipadayon aron makabot nato ang atong pagtubo, ang atuang tumong. Mao kini ang hagit, mga igsoon. Musukol ba ta? Musukol ba ta? Ang mukasukol lamang kay kadtong mga kinsa? Kinsa ang makasukol? Katong mga hamtong lang. Atong basahon, mga igsoon. Adtong niaging Domingo, adunay mga sagbot sa kinabuhi, di ba? Nauna namang gugko. Nasundan ninyo? Nauna ko? O wala? Wala, no? Mga pastor, katulo na ninyo niya. Okay. Nauna ko sa akong outline. Giunhan na ako. Pastor, nauna na ka. Okay, so akong balikon. Akong balikon ha. Okay, so sige. Atong niaging simana, ang ato ang nakatunan nga adunay makababag sa ato ang pagtubo. Unsa man ni makababag sa ato ang pagtubo, sa ato ang pagtuo, mga sagbot sa kinabuhi. Unsa ko no? Ako ning gitabo, dire sagbot raman no. Hey, mga sagbot sa kinabuhi. Unsa man ning mga sagbot sa kinabuhi? Mga negatibo nga mga butang. Panag-ingnan no, kintahay. Dali kang masuko. Dali kang mangluod. Lumuk, dili lumo nga gentle ha, kanang basta dali kang ma-offend. Dali kang magdumot. Dili ka makapasaylo. Unsa pa man? Way pasensya. Irritable. Unsa pa man ang mga sagbot sa kinabuhi. Kini mga butanga dili ni maayo sa usa ka magtutuo nga hamtong. Masabta nato kini sa mga masuso. Panagdan kining mga bata, magmanya. Bata man na, natural lang na magmanya. Pero kung ang 40 years old magmanya na gani, di na makalipay. Hello? Mo ni mga sagbot sa kinabuhi. Dili ta mutubo kung naapani sa atuang hunahuna o sa atuang kasing-kasing. Kanang dili ka magpasaylo. Kanang magdumot ka. Ang naapod, kini pong mga chisme, magdinautay. Hello? Kung naapataan na nga stage, but pasabot, kanang mga crab mentality. Kung naapataan na, uy, nalapuan man ko. Nauna man siya sa ako, nga ako man unta kadto, crab mentality. Hello? Ako nang i-translate mga kagang nga panghuna-huna. Sabot mo kagang? Kagang nga mga panghuna-huna. Dili maayo. Ato ning tangtangon. Apan dili nato, wala tay abilidad nga patangtang kini, mga igsoon. Kung dili ato yung pangayoon sa Ginoo, sa balaang Espiritu Santo. Atong tangtangon ang mga sagbot sa kinabuhi. Kining dali ra kaayo unsa gani kanang mamakak. Di ba na may automatic? Dali kay mamakak. Tangtangon nato na kay makini mga sagbot ni sa ato ang pagtubo. Ang daan nga kinabuhi, ang daan nga makasasala nga mga butang kinahanglang mawala gikan kanato aron nga mutubo ang ato ang pagtuo. Amen. Amen. Kay samtang anaa pa kita sa daan nga kinabuhi o sa mga sagbot
nan walay pagbag-ong pagtubo nga mutungha sa atoang kinabuhi. At muna karon mga igsoon nga atong basahon ang 1 Peter 2 verse 2. Ningon diri, like newborn infants, long for the pure milk, that by it you may grow up to salvation. Sa English Standard Version ni siya. Ephesians 4, verse 15. Rather, speaking the truth in love, we are to grow up in every way into Him who is the head, into Christ. Mga igsoon, atong tukion karong kabuntagon, ug kini ang buot ituo atong tun-an karon nga wali bahin sa pag-atubang sa mga hagit sa pagtubo, facing the challenges to growth. Unsa kuno? Facing the challenges to growth, pag-atubang sa mga hagit sa pagtuo. Diri sa ato ang gibasa. Unang punto, kinahanglan nga adunay pangandoy, aduna kitay tinguha, isip magtutuo, nga ang atong kasing-kasing mutubo, isip usa ka magtutuo. Ang pagtubo dili usa ka kapilian. Unsa kuno? Ang pagtubo dili usa ka kapilian, choice. Mauni ang butang nga kinahanglan natong pangitaon sa ato ang kinabuhi. Kung giingon nga kita usa ka nagpangita, but pasabot ni ini nga usa ka butang nga kinahanglan natong gukdon. Hello. Hello mga igsoon. Ato gyud ning gukdon kay mao ni ang hinungdan sa ato ang pagtubo kung anak ta sa Dios. Kini ang hagit, apan dili lalim ang hagit. Ang pulong sa Dios sa matag usa ka magtutuo. Niingon diri ang hagit ni Pablo, ganiha akong nabasa sa 1 Timothy 6:11, but you men of God flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Again, atong makita nga lisod kini sundon. Kung kita mga masusupa kang Kristo. Apan kung ikaw matarong, naa kay conviction sa imuhang kaugalingon. Unsa ning conviction? Pananglitan gani, kanang naa kay plano mamakak. Kulbaan ka. Kinsay naka-experience ana? Kulbaan ka. Kay nga ano man, dili man tumao. Mautoy imuhang ang balaang Espiritu Santo, siya ang gitawag na umpire. Umpire. Referee sa ato ang kinabuhi. Nga dili gani mao ang nga buhaton. Di ba? Mingon ka nga, murag di man di ito mao, di ko mamakak, dili ko mamakak. Hello? Kung dali kang murag kasukon, kadang masuko ka ba? Na usa ka tawo nga nagbuhat sa imuha og dili mao. Musuko ka, pero maingon ka. Basta gyud, makita gyud nako na ako gyud nang suknaon. Sabot mo sukna. Ha? Ako gyud nang suknaon. Pero ang bala ang Espiritu Santo unsa man. Pero dili matabang, suknaon yun. Muna mga higsuno, kanang dili mga hamtong, dili yun makapugong. Pero kung bata pa, masabtan man nato. Pero sa mga hamtong gani, lisod, buhaton. Gilaliman ka, unsay gibutang diri, gukda ang pagkamatarong, gukda ang pagka-Diyos nun, gukda ang pagtuo, gukda ang pagkamahigugmaon, gukda ang pagkamalahutayon. Gilaliman ba ka? Hello?
gukda ang pagka malumo. Lisod kini siyang mga buhaton, mga igsuon. Bisan pa, pastor na ka. Hello? Hello sa mga pastor. Ayaw. Lisod. Tinuod ba, Pastor Mike? Ha? Tinuod kaayo. Tinuod kaadyo. Okay, so mauna nga si San Pablo, bisan og dugay ng pastor si Timoteo, iya pagyapong gipahimangluan. Timoteo, ang imuhang kinaiya, isip magtutuo. Timoteo, ampingi ang imuhang espirituhanon nga relasyon. Mao nga kita maupod ni, bisan og dugay natang Kristohanon, bisan og dugay natang magtutuo, ampingan nato ang atuang relasyon, ang atuang pagtuo diha kang Kristo. Amen. Amen. Atong tanaw ng pulong nga pagpadayon o pagukod. Sa Grego nagpaila sa pagsunod sa hugot, gigukod man imo. Dibut pasabot imong gisundan. Sakto ba mga igsoon? Klaro ba ang Bisaya? Maayo sa usa ka butang o nagpasabot sa pagsunod o pagukod ug maayo o hugot human sa usa ka butang. Again, gihubad kini sabi sa English, to pursue, to persecute, to ensue, and to press forward. Sa Binisaya, pagukod, paglutos, pagsunod ug para magpadayon. Busa ang pagtubo o pagtuo isip magtutuo may usa ka butang nga seryoso natong ipadayon. Amen. Seryoso natong ipadayon ang pagtubo nganuman kay naay moabot nga mga persecution paglutos. Kung ikaw wala nagtubo sa imuhang pagtuo no abot ang usa ka paglutos mobiya na ka. Hello. Hello. Mao kini ang hagit ni Pablo. Mao kini ang hagit sa usa ka magtutuo. Pag-usab dili kini usa ka butang nga sayon buhaton sa usa ka magtutuo. Apan kung ikaw nahigugma ka na ang tanang gugma o grasya nga atong nadawat gikan kang Hesus, atong gukdon ug atong ipadayon ang dalan sa pagtubo. Hello. Wala tay laing padulngan kung dili ang pagtubo sa atong relasyon diha sa Dios. Ngano man tang nakaila, ngano man tang nakadawat, o ngano man gidawat nato si Kristo kung dili ta mutubo, kung magpabilin lang ta nga susama sa usa ka masuso. Walay kwenta. Sa amuha, maingon ako ang mama, why nada? Wa kay nada. Kung wala ka nakaton, why nada? Sabot tag why nada? Ha? Why ayo? Wa kay ayo. Wa ka kasabot, wa kay ayo. Mao nga kung kita gidawat nato si Kristo sa atong kasing-kasing, dili lang tama ni ana nga atong gidawat siya, kinahanglan mutubo ang ato ang relasyon, ang atong pag-ila diha kaniya. Amen. Gisubli ni Pablo again. Gisubli ni Pablo ang samang butang kang Timoteo sa dihang iyang gisulat ang iyang ikaduhang sulat, 2 Timothy chapter 2 verse 22. Mao ni ang iyang gisubli. Flee the evil desires of youth. Evil, mga dautang, mga tinguha sa kabatanunan. And pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call on the Lord out of a pure heart. Pahimanglo ni Pablo kang Timoteo, una siya namatay. Natanawa? Si Pablo tungod kay disipulo niya, si Timoteo. Buot niya nga si Timoteo magpadayon sa iyahang relasyon, lalom nga relasyon diha sa Dios. Ug iyang giingnan nga flee the evil desires of youth.
pursue righteousness, faith, love, and peace along with those who call on the Lord out of your heart. Mga igsoon nga numang gipahimangluan ni Pablo si Timoteo. Isip spiritual. Si Pablo, siya ang spiritual father ni Timothy. Mauna nga, una siya namatay, iyang gipahimangluan si Timothy. Timoteo, magpadayon ka sa paggukod, sa pagkamatarong. Kay nga naman mga igsoon, kung dako namanggod ang mga simbahan, ang kahambog, musaka nas utok. Hello, mga igsoon. Musaka, dili lang na sa simbahan. Ako lang ning ibutang sa simbahan. Bisan sa negosyo. Kung giprosper na ta, daghan na kaayo tang kita, atong gihuna-una agikan sa ako ang kusog. Kung wala ko naning kamot, dili man pug ko madato. Hello. Hello, mga igsuon. Mauna nga, atong ampingan gyud ang atong relasyon kinsa bata atubangan sa Dios. Hello. Bisan unsa pang atong success sa kalampusan sa kinabuhi, estado sa kinabuhi, magpabilin tang unsa man. Ha? Humble. Humble. Naingon sila, humility. Ang uban po maingon sila, humbleness. Naa ba na sa dictionary humbleness? Ang ako rang nabawaan anak kay humility ra gyud. Sakto ba mga teacher sa English? Kisay teacher diri sa English. Naa ba sa dictionary ang humbleness o humility? Humility, no? Pwede man natong dagdagan sa masabtan lang. Okay. So, mauna, gipahimangluan ni Pablo si Timoteo. Ang buot pasabot, Timoteo, magpabilin ka nga mapaubsanon. Magpabilin ka sa imuhang pagkamatarong. Mauni nga ang pagtubo sa Ginoo dili usa kakapilian nga atong buhaton. Dili kapilian ang pagtubo. Dili. Wala kita gihatagan og pagpili nga mutubo o dili mutubo. Dili on and off ang atong relasyon sa Dios. On, pagdaghang blessings ang madawat. On, kung maayo ang imuhang kinabuhi lipay-lipay. Off, kung wala tubaga sa Ginoo ang imuhang mga pag-ampo. Off ang imong relasyon kung daghan na kang problema. Dili on and off ang atong relasyon diha sa Dios, mga igsuon. Hello? Kini nagpadayon, amen ba? Gihatagan kita og tumong nga makabot sa atong pagka-espirituhanon nga kita mudako. Ang pagtubo ingon usa ka magtutuo, usa ka tinuyong pagtinabangay. Kauban ang balaang Espiritu Santo. Mutubo ka, aduna kay tinguha nga mutubo, tabangan ka sa Espiritu Santo. Hello. Moingon ka, for example, moingon ka nga, dali kang musuko, di ba? Kanang basta dali ra jud kang musuko. Wala kay pasensya. Mangayo ka sa Ginoo. Ginoo, gusto na akong magbago. Baguang ako ang batasan. Tabangan ka sa balaang Espiritu Santo. Hello? Mao na nga ang pagtubo, ikaw ug ang balaang Espiritu Santo. Hello? Dili mahimo nga ang balaang Espiritu Santo lang. Kinanglan ikaw pod, maningkamot ka, magtinguha ka, nga mabag-o ka. Hello? O kay naamang kay tinguha,
tabangan ka sa balang Espiritu Santo. Nasabta nato mga igsoon. Ang pagtubo, again, adunay tabang gikan sa balang Espiritu Santo. Kita mo tubo tungod kay kita nagtinguha sa pagtubo. Apan kung wala kay tinguha sa pagtubo, dili ka mo tubo. Bisan unsaon. Bisan pila ka nakatuig sa Praise Revival Center. Kung wala kay desire nga mabag-o, nga mutubo ka sa imong relasyon, sa imuhang pagtuo, di ka mutubo. O kini sa panguna maoy usa kapag tinabangay nga buhat kauban ang balaang Espiritu Santo. Atong basahon ang unang Pedro 2:2. 1 Peter 2:2. Like newborn infants, bagong mga masuso, long for the pure spiritual milk, that by it you may grow up to salvation. Kini siya the Living Bible. 1 Peter 2 verse 2, long to grow up into the fullness of your salvation. Cry for this as a baby cries for his milk. Di ba ang bata, kung magutom siya, unsay buhaton? Muhilak. Nga naman, gigutom. Mao ni ang gingon ni Pedro. Muhilak ka sama sa usa ka masuso nga bata. Nga kung siya gutomon, muhilak siya para sa iyahang gatas. Kita kini nga hagit usa ka butang nga kinahanglan natong buhaton o tinuyo intentionally. Tinuyo. Pinaagi sa tinuyo, kini nagpasabot nga tinuyuan o buhaton o tuyo. Kinahanglan natong tinguhaon nga mutubo ta, mulambo ta sa atoang pagtuo. Hello? Nagpakita usab ni nga buhaton nato ni nga pagkamaligon. Unsa ko no? Tenacity. Tenacity. Pagkamaligon sa Binisaya. Ang tenacity that is with resolve, firmness, persistence, and with a drive. Sa Binisaya kana mao ang pagsulbad, kaligon, pagpabilin, pagpadayon, pagkamalahutayon ug uban sa kusog nga tinguha. Aduna kay tinguha niini. Ang balang Espiritu Santo kay bahin gayod niining tinuyo nga buluhaton sa pagtubo. Hello mga igsoon. Hello. Bahin ang balang Espiritu Santo sa atoang pagtubo, sa atoang pagtuo. Amen ba? Ang mga uban nga mga hamtong, ningon ang ilang pagsabot, hamtong na sila. Ang description nila sa hamtong, 15 years naman kung nagasimba. 20 years. 30 years. Mature na ko, oy. Pero mamakak lang gyapon. Dali ra kayo mamakak. Hello? Hello? Dali ra kayo ma-offend. Sabong ka na, offend? Unsa ni? Dali ra kayo mahiubos. Dali ra kayo masuko. 40 years. Reklamador. Bagulbulan. 40 years. Kumpara sa usa ka tawo nga 5 years, pero adunay pasensya. Adunay pagpahibos. Hello? Adunay kahadlok. Adunay conviction. Asa man nato ma-describe nga hamtong o dili hamtong? Katubang 40 years o katubang 5 years? Nanggamot na ko diha, oy. Kabalo na ko from cover to cover. Memorize na ako ang Bible.
Pero, hello, kumusta imong kinabuhi? Dili nato matanto nga dugay na tang Kristohanon. Dili nato unsa man kana bang ibrag, dili nato ipanghambog. Dugay na kong Kristohanon. Kanang sermon ni pastor, kabalo na ko na. Sinugdanan hangtod katapusan. Kabalo na ko ana. Dili nato na ipanghambog kay ngano man. Wala, dili pa kahamtong ana kung ingon ana ka. Hello. Kanang mag-criticize ta? Unsa nang criticize? Kanang manaway? Kanang itandi-tandi mo ang kinabuhi sa ubang kinabuhi? Wala pa ka ana. Wala pa ka nag-mature. Kinahanglan pa nimong mag-mature. Hello. Hello. Mga igsoon, kini nagpasabot nga kini dili lamang pagtambong sa mga services o posisyon sa mga ministry. Ministry involved ko, dugay na. Di na, di ba? Dugay na ko dugay na ko diha, dugay na ko didto. Dugay na ko ngari. Dili bot pasabot kay dugay na ka sa ministry mga igsoon. Apan ang batasan anaa lang gihapon nga dili mao. Di pa kahamtong. Muna i-check jud nato ang ato ang kasing-kasing kanunay. Hello. Nya kita po'y mag-describe sa atong kaugalingon, hamtong na ba ko o dili? Hello. Hello. Dili but pasabot kay pila nakakatuig nagasimba, hamtong naka. Ang punto nga kinahanglan natong masabtan diri mao nga ang kaluwasan kalit dayon-dayon. Kalit ba nga atong kaluwasan? Di ba dali lang? Naay magwali, o niya ingon, gusto ba ninyong dawaton si Kristo? Di ba atong dawaton? Kalitra. Wala man ta nagluhod sukad dito sa pultahan hangto diri sa atubangan para tapasayloon. Hello? Dili, wala ta nagkalisod. Pagkadungog nato atong gidawat dayon. Mauna nga ang kaluwasan, dali-dali ra. Hello? Diha dayon. Diha dayon, gihimo kang matarong sa Dios. Hello? Pagdawat nimo, gihimo na kang matarong justified by God. Hello? Samtang niduol ka kang Kristo, gidawat nimo si Kristo, gihimo na kang matarong. Apan ang pagtubo, mao kini ang hagit. Ang pagtubo, lisod. Mauna nga, ang pagtubo manggod sa ato ang pag-Kristohanon, isip Kristohanon, kinahanglan adunay kausaban. Hello mga igsoon. Ayaw gyud hunahuna nga ang panahon pareho ususama sa pagtubo diha sa Ginoo. Ang panahon dili dayon maghimo kanato og usa kahamtong nga magtutuo. Atong basahon ng Hebrews 5 verse 11 to 12. But it is hard to explain because you are slow to usba daw. Butangi pug because. Dungan-dungan daw. Kisay nagsulti na ako o ang pulong sa Diyos. Siya, lisuda mag-explikar ninyo Murag ana ba sa atong sinultian. Lisod kaayo mag-explikar ninyo. Hinay man ang inyong utok sa ato ang sinultian. Di ba sakit? Hinaya gud nibog utok Di ba? Katong estudyante ko, niingon ang professor nga Tagalog man, bigyan mo ako ng 5 na utak mo. Pag 5, minus gud kaayo ang imong panabot. Hello? May na lang ako 20. 5.
Hello? Hello? Sakit man ni siya, no? Sakit ba, dili? Ningon, no? But it is hard to explain because you are slow to learn. Hinay kay mong utok. Hinay kay mong panabot. In fact, though by this time, you ought to be teachers. You need someone to teach you the elementary truths of God's Word all over again. You need milk, not solid food. Natanawa? But pasabot, hinay man kayo inyong panabot. Unsa man ako pag-explain ani. But pasabot, wala man mo natubo. Unta karon kay mga dugay naman mo na nagtudlo mga teacher na mo, uy. Unta na nagtudlo na mo. Pero kinahanglan lang gihapon ninyo nga naay magtudlo sa inyo, ha? All over again, ingon diri. Dili pa mo makasugakod sa mga gahi nga mga pagkaon. But pasabot ana. Kinahanglan pa ninyo ugatas. Dili kanon. Na atong tan-aw ni. Unsang paagi nga ang mga Hudiyo nga nakadawat ni ining sulat ni Pablo. Unta nga sila magtutudlo na ni ining panahona. Apan ang panahon, wala makatabang kanila, masuso paghihapon sila. Masuso, way kabaghuan. Mga bata ang kinaiya, mga bata ang batasan. Hello? Hello? Gikinahanglan nila og sukaranan o batakang kamatuoran sa mga pulong sa Dios pag-usab. Ug sila nagkinahanglan og gatas ug dili gahi nga pagkaon o kanon. Ang panahon dili makapahamtong dayon sa usa ka Kristohanon. Ang pagtubo maoy usa ka hiniusang buhat sa usa ka magtotoo uban sa balaang Espiritu Santo. Kanunay gyud, partner gyud nato ang balaang Espiritu Santo. Dili nato i-disregard. Kasabot mo disregard sa Binisaya unsa ni? Dili nato isalikway. Ang balaang Espiritu Santo sa atong kinabuhi kay siya ang great teacher. Hello? Siya ang magagiya kanato. Ang balaang Espiritu Santo. Kung magtinguha ta ubanan ta kanunay sa balaang Espiritu Santo. Abli kanunay ang balaang Espiritu Santo sa iyahang pagtudlo, sa pagtulid kanato, sa pagbansay ug uban pa. Tanan natong kinahanglan atong isalig sa balaang Espiritu Santo. Amen. Hinumdumi nga ang balaang Espiritu Santo kay usa ka magtutudlo. Bisan kinsa nga magpadayon sa usa sa kakanunay nga relasyon, uban kaniya, pagatudluan kaniya. Hello mga igsoon. Hello. Sa mga nagtanaw online. Kung moagri ka ni moingon ka nga amen, amen. Ang Espiritu Santo ang ako ang partner sa ako ang pagtubo. Ang balaang Espiritu Santo magtudlo sa usa ka magtuto kung unsang iyahang nadawat gikan kang Jesus. Halimbawa, for example, nakadungog mo karon sa wali, sa pulong sa Dios. Apan wala kayo ninyo nasabtan. Mahimo mong mangayo ug tabang sa balaang Espiritu Santo. Naron man diha. The Holy Spirit is with you, in you, around you. Hello? Nakapalibot ang balaang Espiritu Santo. Naa kanimo. Naa sa sulod kanimo. Pangayo niya. Kay siya ang imuang amigo. Hello? Hello? Mauna nga tudluan ta sa balaang Espiritu Santo. Kung naa kay pagduha-duha, naa kay kahadlok,
Ana ang balaang Espiritu Santo magtudlo kanimo. Atong basahon John 16 verse 14. Niingon diri, He will bring glory to me by taking from what is mine and making it known to you. Ako nung Bisayon, ha? Unsa daw? Nga siya ang magdala og himaya kanako. Kinsa ang magdala og himaya? Ang balaang Espiritu Santo. Amen ba? Busa atong tugutan o tuguti nga tudluan ka sa balaang Espiritu Santo. Magtinguha nga mutubo sa imuang relasyon diha sa Dios. Kinahanglan nga naa ang imuang personal nga pakigsuod, personal relationship, personal fellowship sa Dios. Amen. Personal. Ikaw mismo. Ikaw mo duol sa balaang Espiritu Santo. Dili imong bana, dili imong asawa, dili imong anak. Ikaw. Personal. Buot sa Dios. Nga personal ang ato ang may mo ba din ang personal nga ubang tao ang magsulti? Hello? Ang himuon lang sa ubang tao, mag-ampo sila. Hello? Mag-ampo, mag-intercede. Apan ang imong relasyon, ngano man nga mulig-on, ngano man nga tarong og sakto ang imong relasyon diha sa Dios, ikaw tungod na sa imong relasyon sa Ginoo. Kinsa ba ang Ginoo sa imuhang kinabuhi? Imo bang na-experience ang Ginoo sa imuhang kinabuhi? Pila ka katuig? 5? It doesn't matter, wala, dili na kwentahon. Pila ka katuig nga Kristohanon. Kay ipasinati gyud sa Dios kinsa siya diha kanimo. Amen. Ngano? Tungod kay buot sa Dios nga ikaw mutubo sa imong pagtuo diha kaniya. Buot sa Dios nga ikaw mutubo sa imong relasyon diha kaniya. Mga igsoon, aduna ko'y na watch, na tanaw nga video. Usa siya ka Muslim sa Iran. Babae ni siya. Very religious. Di ba ang sa Muslim, naapod di ay na sila mga Sunni, Shiite, daghan pa nga mga tribes. Sila na belong sa pinaka-strict na Muslim. Memorize niya ang Quran. Memorize, cover to cover. Murag makaulaw na, no? Kita nga Christian. No? Pero sila, kay force mangyud sila nga i-memorize nila ang Quran. In short, ningon siya, I am very religious. Religyoso jud kuno kaayo siya from age 5 hangtod 40. Unya, dili niya kinahanglan ang the real God. Dili niya kinahanglan. Ngano man, na kwartahan, na ani ang tanan. Apan, ang iyang gipangita, peace. Kalinaw. Tanawa, mga igsoon? Na kay kwarta. Dato. Maimpluwensya. Apan ang iyang gipangita, peace. Murag, ang uban manggod, may na sila nga, dato na, walay peace. Diba? Hello? Pero ang peace manggod mga igsoon, dili na mapalit. Ang Ginoo ra gyud ang makahatag ana. Mao na nga one time niingon siya sa iyang ampo ha. Sa iyang ampo niingon siya nga God, if you're real, show to me your power. Ang iyang gi-expect nga magpakita sa iya si Allah. Nagpakita man
si Jesus. Very religious. Unya, niingon siya, peace ang iyang gusto, di ba? Ang iyang giampo, gusto niya og peace. Giingnan siya nga, my peace, my daughter, I give it to you. So, nasyak siya kay nga naman sa ilang, ambuton sa na ilang language, Urdu ba? O Farsi. Farsi, no? Ang Iran. Nagsulti sa iya, ha? May peace. Pagkaingon niya, ana nga, kay nagpiyong man siya, who are you, God? Are you Allah? Ningon, I am your Jesus. Automatic, mga igsoon. Automatic. Pagkaila niya, pagkadungog niya, ningon siya, akong nabati ang peace. Since 5 years old to 40 years old. Iyang nasinati ang peace nga iyang gipangita. Og didto, nagampo siya. Og karon nagtestimony na siya sa iyahang kinabuhi. Mga igsoon, ang atong Ginoo, gamhanan sa tanan. Kung kita pabuton, gusto nato sa daan pa natong pagtuo. Hello. Apa ng Diyos adunay pamaagi nga kita makaila gyud niya. Kinsa ba siya sa ato ang kinabuhi? Kinsa siya o kinahanglan lamang nga atong ilhon kinsa bagyod ang Dios. Kay buot sa Dios nga kung atong mailhan malig-on ang atuang pagtuo, ang atuang relasyon. Ang encounter ni ining babae, Iranian woman, diha kang Kristo, mauni ang turning point sa iyahang kinabuhi nga nahimo siyang magtutuo. Tanaw atong makita ang gahom sa Ginoo. Unsa ang paglihok sa gahom sa Ginoo sa matag usa. Munang sa matag usa naagyoy experience. Makaingon gyud ta nga maayo ang Ginoo sa ako ang kinabuhi. Amen. Makasulti ba mo nga dili maayo ang Ginoo? Sa ako ang personal, makasulti ko ang ako ang experience sa Ginoo personal. Nakadungog naman ko nga naay nagwali-wali apan hangtod lang didto. Pero ang ako ang encounter sa Ginoo personal. Mao na bisan og aduna mga persecution sa pamilya. Persecution sa pamilya. Tungod kay di kandado man mi. Bisan og persecution sa pamilya, wala matarog ang ako ang pagtuo o akong pagsalig sa Ginoo. Ngano? Kay nasinati nako ang Dios, nga ang Dios maayo, nga ang Dios gamhanan sa tanan. Amen. Maupod ni mga igsoon nga iyang ipa-experience sa matag usa kanato nga atong masulti nga ang Dios maayo. Amen. Mao na nga atong tinguhaon nga mulalumpa ang ato ang relasyon diha sa pag-ila kang Kristo sa ato ang kinabuhi isip magtotoo. Amen ba?